Hi, sir. IDS. Nitag snack, sir. Dungog mo ito. Kaon daw. So mga to may karon sa IDS nga canteen. Palit mig snack. It's 4 PM in the afternoon. So sorry ta dito sa IDS canteen. So this will be the first time na ibutang na ko siya sa vlog. Dako-dako ang payong mo. So palit tayo dagang kipagkaon. Libre si Ma'am Har. Isa si Ma'am Har. Manlibre ni si Ma'am Har. Okay. Bago lang siya na-promote. Yes! Ford Ranger. Ford Ranger. Ranger na sa una. Ranger. Ford Ranger. Power Ranger sa una kay Wapay Ford. Laton lang na to sila, ma'am. So, na-practice na po karon ng IDS silang PE. So, dance or pop dance is silang practice. I don't know kung saan siya nga section. Pero mo nilang PE karon. And some of them is na-basketball po. And again, si Sir Yabo po nilang teacher. So, tara si Sir Yabo. Okay, so padulong namin karon sa IDS canteen. So muna siya ang entrance. And kung diretso mo to straight, mo to siya ang IDS. Dari ang canteen. Liko dari. Morning kantin. Kantin na mo dako kaayo. Muna mong IDS, no. This is the IDS canteen. Dili ni amo ah. Sa IT din ka. Sa IT ni siya ang canteen. So na rin ay kananan. Napo dari sa Pikas. And napo dari Snap Avenue dari. And napo dari. Sa daw. Tag-15. Chukurol. Kani tagpila rin sa gusto. Mag-spaghetti ta? Ha? Mag-spaghetti ta? Spaghetti. O tara, spaghetti tara. Mag-spaghetti dong. Ngita. Pangatag mo. Manguan, mangita sa tayo. Spaghetti ang pangita. Spaghetti nga init. Mo libog ko, spaghetti ba or saging? Pila yung spaghetti? 25. Kana 8. 8. Dali na lang ko sa tag 8. Eh, tag 25 ang spaghetti. Hindi malo. Mahal man ng spaghetti, so dali na lang ko sa tag 8. Pero hana nag-spaghetti. Oh, Then dali. bilan na rin sa. Okay, sige. Dami Lord. Unload. Unload. Saan eh? Nakasaging. Ah. Sige. Nasaan eh? Tunga. Kay kana may pinakalamig sa tunga. Uy, kani oh. Lamig yun ang tunga. Oh, lamig yun ang tunga. Ganun, sige na. Saging. Asa man tapadulong ang sagingan eh? Ito saging. Monju saging. Ata. Dari saging. Saging para kang May. Ma'am Harry spaghetti. Hot cake. Saan na mo? Hot cake. Sa balay. Para saging. Pagkapan ko na yung cheese without. So tanaw ninyo dari ng mga culinary na taga Japan na Ikot-ikot. muna ilang uniform nila black with the Philippine flag and ang isa ni ambot lang na siguro ni NPA siguro ni Sana pa tayo. Kratista siguro ni siya sa mura ni Japanese nga mahilig og donut kay mo palit mo sila donut. Busog na ka ma'am? Sug na lamig yung spaghetti. Wala ka mo naka-shake. Naka-short ko. Sunod
Sunod, pag madato ko, palit ko dagang shake. Ilan na? Promote na bitaw, ma'am. Shake. Oh! Siwan! Si Gubot! Si Gubot! Bibo, ma'am? Bibo? Ibo kayo, wala ka shoot. Wala nakashoot. Bibo kayo ang basketball sa IDS Basketball Girls. Bibo kayo, tanaw. Okay. Okay, manaman og snack. Oh, magkuha na ta sa tong timbang. Check sa timbang. Ayaw ba? 50.5. 50.5. 87 pala ako. Si Jinda. Seryoso siya, 87 na. Wala, buka ata ko. Pareha may ni Kirk. Wala ko eh. Wala din Si Kirk po, pareha may. Wala din na dyan, Jerry. 56.5. Ay, ikaw na po ding, ding. 50.5. Kabalo ko, natimbang ako gapon. Ah. Ikaw, May. Wala na ako, Ako. wala timbang. Para sa dog hapon yung timbang. Wala lingaw ba? Yan, tapos nahula ko. Kita sa isang dagway. Hello. Dami imong barbecue? Ha? Pila ang barbecue? 5. Nagbayad ka? Deduction. Ah, hindi nagbayad. Abi na, ikaw nagbayad. Manguli nami. Manguli nami. Pila po na sa iyo, Juan. Ah, kapil na po ni. Uli na may. Sila live. Ah. Mubo kayong kamera, ma'am, oh? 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 Tama kayo to. Para maklaro kay mubo na ako kamera. Klaro kunti yan. Ah, ala, ipakita. Ah, Bibi. oh, na bibi. Manguli nami. Igabi naman. Manap ko palit. Prutas. Prutas. Palit prutas? Dili. Ah, dili lang mo palit. Nababay. Nababay and good night. Good night. Nababay. Bye-bye. Abaka ang camera. Abaka, dali. Close.